Pahinabi karon ang usa ka senior high nga may graduar diri sa sulod sa BGMP Malay-Balay. Kuya, kung wala ka na priso, unsa unta ang imuha nga gusto maabot sa kinabuhi? Wala ako na priso sa una. Siguro, wala yung ko unta nakalampo sa pag-graduate sa senior high. Kay ako sa una, eskwela ko, di kay ko gasulod, ka susulan sa barakada, sa asar bag ko. Nagpasalamat niya po kung dako nga napriso ko kay tungod napriso ko, nakagraduate ko og senior high school og natarong na bago na ko akong kinabuhi. So, yun sa pagbagko sa BGMP ang imong kinabuhi nga kining pagtungha manggod kining pag-graduate ni moron sa senior high dili ni mao ang katapusan sa pagkabot sa imong pangandoy kundi mao ni ang pagsugod, kuya. Na pa-eskwela ko nila og tarong og Tagalonis ra pud among klase. Ako yung na perfect attendance yun ang pag-sulod rin. Walay babag nga pag-sulod sa kuan na mo klase. So kini dako ni nga kabaguhan sa imong kinabuhi unya pohon sa pag-awas nimo, dala nimo ang dignidad sa imong apelyido ug pangalan. Ning graduate ka taliwala sa bakal nga rihas na imong giatubang diri sa BGMP. Ako gyud ning sa pagkaron mo pa may pagsugod sa akong kuan sa makagawas ko pohon, ako gyud ning tiwason. Kaya ako namang nasugdan, ako yung tiwason aron di na ako mubalik sa akong kinabuhi sa una nga pagbugoy-bugoy, pag inom-inom, mga unsa nga mga kuan, mga tentasyon. Aron malikay na ko ato ug di na ako mabalik mo dire. Gusto na ako nga mabagoy gyud ang kinabuhi. Kuya, unsa imong mensahe sa mga kabataan nga naa karon sa gawas? Nindot lang kinabuhi karon niya ikumpara sa imo, unsa imong mensahe sila? Katong nasa gawas nga katong mga batanon karon unta magtuo mo sa inyong mga ginikanan nga sa ilang matambag ay mo di mo padala sa inyong mga barkada nga mga makahatag og bad influence unta ang isa ra gid akong masulti sa inyo mag-eskwela gid magtarong og namoy kalampusan sa inyong kinabuhi pohon. Salamat, kuya.